Diha sa itong pamalantong mga igsuon, ani ay matud pa o sa katawag o kagitalan ka na ito diha sa itong kinabuhi. Labi na sa itong relasyon sa itong isikatao. Ang paghukom sa atong isikatao. Nasagad mahitabo gayon kanunay diha sa itong kinabuhi. Kay pagtuon na ito, kita ra ang eksakto, maayo, matarong na tao kana tungod sa garbo sa tao. Usa mingon siya, ayaw ka mo paghukom aron dito sa muhukman sa Dios. Ang mahitabura ba mao nga unsa ang sukdanan nga iyong gigamit paghukom sa mga isikatao, maro sa sukdanan nga gamiton sa Dios diha kanimo. Musumbalik kanato mga igsoon ang atong mga daotang pinuhatan diha kanato. Ayaw na nga ikaw sakto na. Kung mo kurihir kita sa atong isikatao, kung mo tudlo kita sa atong isikatao, kinahanglan tanawa nga may kapasidad ka ba sa pagkurihir, pagtulin sa dautan nga dalan sa imong isikatao. Una ang imong kaugalingon, mo gipasabutin ni. Kaya mingon ka kuhaan ka ng matud pa puling sa imong isikatao, puling o buling sa imong isikatao nga matod pa din isibang na may truso sa imong mata nga sa ato pa nabutaan ka kining ni ang truso figure of speech maning ni ang mga igsoon hulagway lang ba nga sa ato pa ang sala sa imong isikatao o ang sayop gamay ra puling pero ang imo truso dako sa ato pa. Say gamiton man ako nga ehemplo nga kung ikaw mo tudlo sa imong isikatao, uy, kawatan ka. Usa ka tudlo ang imong isikatao, uy, kawatan ka. Pero matod pa na dunay tulo nga misumbalik kanimo. Usa sa imong isikatao, apan dunay tulo ka tudlo. Matod pa, kaya may maingon nga, huy, kawatan ka, dili man. Usa, tulo ang isumbalik diha kanimo. Mas labaw ka pa nga salawayon si mong kinabuhi. So mao ni ang tawag sa atong Ginoo. Mao nga diha sa atong kinabuhi mahimo kita una nga ehemplo. Kita modelo ay hadayon kita mo kurihir mo tudlo sa sayop sa atong isikatao. Nga sa ato pa diha sa atong kinabuhi mga igsuon kita gayud ang mouna unsay maayo diha sa atong kinabuhing Kristohanon aron masunod nato makasunod ang ubang mga tao sa atong ehemplog panig-ignan. Mao bitaw nga ginaingon nga kung kita mo criticize sa sayop sa atong isikatao na may kunoy criticism, duhaman ang criticism. There is what we call constructive criticism and destructive criticism. Destructive, we want to destroy the person. Nga sa ato pa, atong sawayon siya, gibuong nato ang iyang dungog. Diha bitaw sa politika mga igsoon, mao man ang mahitabo diha, dili na isyo, kundi dili personal, dauton ta ang tao, aron kita mudaog, sayo man ha igsoon. If we want to matudpad tuliro na to ang dalan sa itong isikatao. It should be constructive. Nga sa ato pa, ipakita ang sayop, ayaw dauta ang tao. Nga malakip na ang mga personal, nga wala na nilabot diha sa isyo, kung unsao na to, pag tudlo ang atong isikatao, sa unsa maayong dalan sa katarong o kalitong. It should be constructive. Alang sa kayuhan, dili sa pagguba, pagdaot sa atong isikatao. So, mao nang gipasabot sa atong Ginoo. Kay kining tanan mo sumbalik ra kay kanato. Matun ba nan ang ato kinabuhi kinahanglan makita madayag konkreto sa buhat sa kaayo o katarong. Dili sa pagdaot sa atong isikatao o atong pagpasigarbo sa atong kaugalingon. Kita ra ang matarong ni ibabaw sa kalibutan. Sayop ang amaong panlantaw. Ang ato mao sa gugma sa Dios kita motabang pagtudlo sa atong isikatao sa iyang mga sayop
ug pagtudlo sa maayong matarong nga mabuhat aron sa ingon niya na ang atong kinabuhi mahimong panig-ingnan ihimplo kahayag lamdag giya sa ubang mga tao nga angay nato hatagan sa maayo usab nga panlantaw sa kinabuhi aron kita uban o piton sa Dios ang tanan diha siyang gugma ug kaluoy pasaylo nga itong madawat usab gikan sa itong langit nung Amahan. Hinaot paunta sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.